Unsay akong buhaton kung madepress ko. Sa kini nga video, naatay makatunan nga epektibong mga paagi aron mo arang-arang ang atong gibati. Aya nato sugdan ato sa ning hisgutan ang duha ka sitwasyon. Una nga sitwasyon, tawagon nato sa pangalan nga Jenny. Wa nay kalipay si Jenny. Bisag way hinungdan, magsigi siya hilak. Di siya gustong makig-uban sa laing tawo ug halos di na siya mukaon. Wa na'y klaro iyang tulog, ug di na siya makapokus. Nakaingon gud siya, naunsa naman ko ani, maulian pa ka ako? Ang ikaduha nga sitwasyon, kay tawgon nato sa pangalan nga, Johnny. Bright kay ni nga pagka-estudyante si Johnny. Pero karon, di na siya ginahan mo eskwela, ug nigamay na pud iyang grado, di na siya ginahang modula sa paborito niyang sports. Natingala na lang iyang mga amigo, nabalakas sab iyang ginikanan. Mulabay ra ba ni, o seryoso iyang problema? Akong pangutana, asa ka makarelate? Kang Jenny o kang Johnny? Dayon unsay imong mahimo? Naa kay duha ka option. Option number 1, suluhon na lang ba nimo imong problema? Option number 2, mangayo ba kag tabang sa kasaligan nimong higala o sa imong ginikanan? Basin makaingon ka. Number 1 na lang, suluhon na lang na ako ni. Makaya rin na ako. Samot na kung di ka gusto makigstorya, makapili jud ka ning number 1. Pero mao ka nay maayong buhaton? Magpatambag ta sa Biblia. Atong basahon kung unsay giingon sa Ecclesiastes 4:9 ug 10. Ang duha mas maayo kaysa usa. Kay kun ang usa kanila matumba, ang usa makabangon sa iyang kauban. Apan unsay mahitabo sa usa nga natumba kun walay magbangon kaniya. Subot pasabot nga kinahanglan natong magpatabang sa uban. Sa mga taong suod nato para mo arang-arang atong gibati. Imagine nga nasalaag ka sa lugar nga hadlo kayo, kay puros kriminal ang gapuyo didto. Unya ngit-ngit pa jud ang palibot, ug naay daghang standby. Unsay imong himuon? Pwede man ka mangitag dalan paggawas nga ikaw ra. Pero di ba mas maayo o mas sayon kung mangayo og tabang sa kasaligang tawo? Ang depresyon pareho sa example nato nga lugar nga common ang krimen. Tinuod, usahay mag-uol ka, pero mawala ra dayon ang mong pagbati. Mag-fluctuate ba? Pero kung magsige na lang kag ka-depress, mas maayong mangayo kag tabang. Basahon nato ang Proverbio 18:1. Ang naglain sa iyang kaugalingon, isalikway niya ang tanang praktikal nga kaalam. Subot pasabot nga selfish ka. Kay imbis gusto nimog tabang, wa ka nang hinahanglan sa kaalam sa ubang tawo. Ug posible nga masugama ka sa kadaot. Musamot na noon nimong negatibong emosyon. Napoy uban nga pilion ang option number 2. Pero tinuod nga mas maayo ang option number 2. Kanang makigstorya ka sa imong ginikanan o sa kasaligang tawo kay matabangan ka sa eksperyensyadong mga tawo nga nakaagi sa imong gibati. Basig mo ingon ka, pero di man masabtan sa akong ginikanan ang akong gibati. Sure ba ka ana? Bisag dili mo parehog na eksperyensyahan ni adtong teenager pa sila, gibati pud nila ang imong gibati. Ug basin kabalo sila kung unsay solusyon sa imong pagka-depress. Basahon nato ang Job 12:12. Dili ba ang kaalam anaa sa mga tigulang? O dili ba ang pagsabot anaa ni adtong taas og kinabuhi? The point is, kung isulti nimo sa imong ginikanan o sa kasaligang tawo ang imong gibati, mas makakuha kag epektibong tambag. Pero kung feel nimo nga kada adlaw na lang kang ma-depress, basin na kay clinical depression or major depression nga kinahanglan ng ipadoktor. Sa mga batan-on, ang mga symptoms sa clinical depression halos parehoan ang common nga bation sa mga teenager nga mag-usab-usab ang mood. But they are likely to be more intense and persistent. Kung sobra na o permi kang mag-uol, hangiwa imong ginikanan nga ipa-check up ka. Basahon nato ang Mateo 9:12. Ang mga taong himsog wala magkinahanglag doktor, apan kadto lang mga masakiton. Subuot pasabot nga kung naa kay sakit, kinahanglan na jud kang magpatambal. Kung na-diagnose ka nga naa kay major depression, ayaw ka ulaw. Common ang depresyon sa mga batan-on. Ug matambalan dili ka ikaulaw sa imong tinuod nga mga amigo. Pailob lang, dili automatic maulian ang depresyon. Ug expected na nga usahay mo tukar gihapon ang kag-uol. Kung makahuna-una kang maghikog, pangayo dayog tabang sa kasaligang tawo. Ayog baliwala ang imong kahimtang. Depression is a disorder of the brain. It is a serious mental illness that is more than just a feeling of being down for a few days. The feelings persist and can interfere with everyday life. Pero ayaw lang wala imong paglaom. Naa kay mahimo aron mo arang-arang imong kag-uol. Pananglitan, anam-anam kang maulian kung regular kang mag-exercise, mukaon og sustansyadong pagkaon, ug matulog sa saktong oras.
Biblia na mismong nag-ingon sa Ecclesiastes 4:6, mas maayo pa ang usa ka hakop nga pahulay kaysa duha ka hakop nga kahago. It means we need rest. Napaisa, ang unang Timoteo 4:8. Kaya ang pagbansay sa lawas na ay gamayng kaayuhan. It means exercise. Makatabang sab kung imong isulat sa notebook ang imong mga gibati o isulat pod ang mga paagi nga makapaminos sa kaguol. Isulat pod ang mga panahon sa kaguol o panahon sa kalipay. Don't underestimate the power of journaling. O iman paminawon, pero dako kaayo nigtabang. Kung na kay clinical depression o kaha naalang kay gikagulaan, hinumdumi. Makaparang-arang sa imong sitwasyon ang pagdawat og tabang sa uban ug paghimog mga pamaagi aron maulian. Salmo 34:18. Ang Dios duol ni adtong mga dugmok ug kasing-kasing. Salmo 55:22. Itugyan ang imong palasanon sa Dios ug siya mutabang kanimo. Isaias 41:13. Kay ako nagahawid sa imong tuong kamot, ang usa nga nag-ingon kanimo, ayaw kahadlok, ako mutabang kanimo. Mateo 6:34. Ayaw gayud ka balaka bahid sa sunod nga adlaw. Filipos 4:6-7. Ayaw ka balaka sa bisan unsa, apan sa tanang butang, ipahibalo sa Dios ang inyong mga hangyo, pinaagi sa pag-ampo ug pangamuyo, uban ang pagpasalamat, ug ang kalinaw nga gikan sa Dios, magbantay sa inyong kasing-kasing.